Utan ta sa butong. Tagulan sa kalamunggay. Patilaw na mo pag utan nga butong. Tagulan sa kalamunggay. Kini mo gini anong utanan din he. Oo, kana. Masih gisuwayan ka lang. Yan na. Utan nga butong. Sa ulan na dahil kalamunggay. Maning utan sa probinsya. Butong with kalamunggay. Luto na ang akong utan. Pagbabalik lagi na ako tayo. Nagko kay bakto tinala ko madambon lagi nga. Libaw. Ang sika lagi. Luto na siya. Na kan 320 sa una. Berato sa mga palit-palitunan dito. Brato ki sa una, bukas ko sa una, dumong ko. Nas mga 15 bla ra. 15 Sa 8 sa oras pa mo sa